Yo, what's up? Range and Downs, yo. Yes, karon ganahan na ako istorya. Ngayon, gi-cancel ang among event diri sa Lapu-Lapu para makabawan ta ng tao. Oh yeah. Oh yeah, sige. Para makabawan ta ng tao kung unsa mi nga, kung unsa ko grabe nga, kung unsa ko ka-effort sa kung unsa ko ka-effort, kung unsa performance lang kung istoryahan na to. Sige, ako tubagon ta na pangutanan ninyo. Karon, mutingog na ako karon and sige, tara. Tara. Wala, guba na kayo sa social media, guba na, hindi ni ginabuhi. Sige, sure. Sige, par. Sige. Para makabawa mo ngano. Para makabawa mo ngano. Kaya daggan sa storya nga na. Basta. Sige. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Sige, tara. Istoryahan doon eh. Kung ano. Alright, sige, magsugod na ta. Unang tawag sa organizer, par. Inani. Unang tawag sa organizer nako. Kabaw mo pila yung TF nga yang gialok nako. Kabaw mo pila? Kabaw mo pila, guys. Kabaw mo pila yung unang alok. Like, tawag siya. Pagtawag, ano siya sa akong team, oy, range ka ng, 35K. 35K mong, ano siya, 35K mong TF. Diba? Sige, go. 35K! Man! 35K akong TF. Grabe sad. Man, ganang, wala. Muna siya. Inana, ang kantidad una niya gihangyo. Unya, ko, dili inana akong TF. Ako siyang lang giingnan niya, mo ni akong TF. Kaya syempre, siguro nasyak sila ng inana kada ko akong TF. Kaya syempre, nabi ako'y bayranan, guys. Like, daghan ba mi sa team. Diba? Daghan mi sa team. Na ako'y, para makabawa mo, na ako'y audio engineer. Bayran pa na ako. Akong audio engineer, akong drummer, akong gitarista, akong security, and akong videographer niya, dili sila taga dire sa Cebu. They're from Negros. So mubiyahe sila Negros to Dumaguete para mo sa kayo eroplano niya padiri sa Cebu. Kay di mo sila taga dire. So ako sila i-book, di ba, guys? Unya ang kalainan mong good, guys. Ngani ang pangitabo nganong na-shock manggod ko, na-shock ko sa line-up ba. Siyempre, dili 100K. Gamay ra kayo ng 100K, par. Asa na kayo ulapit? Say nga ano ni. Dili, pag hinambog or unsa, nistorya ra ko nga, dili 35K. Dili 35K. Ako nalain sad ko sa organizer kay syempre, men, ang pikas, men, dali ako'y paunhon. Men, ako'y paunhon. Wala mo ko nahadlok. Wala mo ko nahadlok, par. Ang ako lang ba? Ako'y paunhon. Ya, sunod siya. Kabaw na mo kinsa akong gimin, ha. Sunod siya. Unya, sugot mo. Gahi kay mong performance. Ya, mo sunod. Di ba? Tutyo. Par. Di na pwede. Tanginang yan. Par, di na pwede. Nana. Di ba? Gahi kay mong performance. Okay. Explain ako kung unsa mo mga preparations kung naami event. Okay? Explain ako, sir, organizer, hi. Explain ako, inani ko mag-prepare. Like, sa stage, okay, una, stage design. Stage design, par. Need me mamalit sa mall og mga flowers nga artificial, di ba? Para sa stage.
para nindot ang plastada, di ba? Like na flowers akong plano. Inana akong kuan. So nami tig stage design. Inana na siya, di ba? Kay bawo ang mga artist ani, kay bawo ang mga tag-as nga artist kung sa akong gimin karon. Like need na mo sa kada kanta na mo. Lahi-lahi ang LED. Inaana ang plastada par. Lahi-lahi ang design dili ni mabalik, 'di ba? Sa kaning nga song. So, lahi-lahi na siya. Lahi-lahi na siya. Kada song lahi-lahi ang LED. Inaana ko, iplastada na ko ang stage design. After sa stage design, LED, mga visuals ako iplastada sa lahi-lahi nga music ha. Dili na pwede balik-balik guys. Inaana ang pagplastada nako. Unya ay na ako nag-rent ko FPV like drone nga kanang paspas mo tuyok. Videographer kompleto ko tanan. Di ba? Kompleto. Unya so isunod ra og performer nga kanang putyo-putyo. Kanang inaana ba, di ba? Tinod real shit man sad par. Makita niyo sa akong Fuck Love Tour kung unsa ka kaplastada. Kung unsa ka plastada. Munang laylahi mo gud ang tao guys. Siguro tanaw nila nga taga Cebu ra man gud, di ba? Kung okay, inani. Nag-request mig van, nag-request mig holding area. Syempre, di ba? Need ang artist mo gud need nag-holding area. Di ba? Pahuwayan, kay kapoy. Di ba? Need na mo makabaw kung okay, kano sa ang rehearsal, kana mga inana. Kibaw ang mga artist, ana. Kabaw ang mga head. Inana. Unya, usa pa sad. Nigomi sa inyong kantidad nga. Inani nga kantidad. Ay, syempre, may project ni Mayor sa una. Unya, makikita ko si Mayor. Natabangan sa ni Mayor. So, nigomi ani nga kantidad. Kay tungod ni Mayor, mora na siya. Men, i-perform lang ang song niya. Wala. Dili, men, mag-matter na tanan, men. Mugay na akong gusto ipakita sa mga tao. Ang bago nga look sa dili na ako maghubo-hubo ka na yun. Bago gani. Guys, dili, wala lagi ko nahadlok niya, guys. Wala lagi. Wala, promise. Wala ko nahadlok niya. Di ba? Wala, men. Kaya ba mo, nanami mga plano. Sa Lapu-Lapu, nanami plano. Nagplastada nami. Basta na. Kaya na storya. Mugya po na mga tao diri, diligyapan kasabot sa akong gusto ipasabot. Okay, balik na sa 35K. Okay, nga TF. Muna nga bungada, syempre ako. Dagang ko ganang staff. Men, tanan nga mga artist nga taas, dagan na sila mga tao. Like December Avenue, dagan na sila tao. Sa Linson Tuar kana, dagan na sila mga tao. Sila Bamboo na, dagan na sila mga tao. Nga viral na niya. Kami nga local diri, viral siya nagingon ako ha. Ana siya nako 35K. Unya, sige. 35K. So, unsa na lang ang para ako, di ba? Di ba? Akong tagaan ako mga drummer tig 2K, Men, maikog mo. Okay. Dili sa ingon nga panghambog. Maikog mo sa akong maikog sila sa akong mga gamit. Like ako nga artist, like nag-invest ko. Like I have air monitor, guys. Nako air monitor. Tag 38,000. Air monitor nako. Kita mo lang headset nga gamito nako. Guys, kay para linaw. Paminaw, di ba? 38,000 na, guys. Ako air monitor. Kita mo na air monitor na ko. Kaya tag 38,000 na. I have, ko ikaugalingon nga microphone. Guys, di ba? Inana, nag-invest ko niya. Ilara kong bayran og 35,000. Di ba? Wala. Okay ra gyud na ko kung gahi ang musunod. Di ba? Gahi ang musunod. Ang nisunod ba? Men, putyo-putyo nga rapper. Guys, wala.
Wala, okay ra gyud. Unya ang organizer man gud niya na siya nga wa daw siya kaila. Nako, og niya. Wa siya kakita sa performance. Guys, pwede man ninyo tanawan ang performance kung kinsa jud mas solid. 'Di ba? Ana na lang. Guys, okay ra gid ako guys kung gahi ang musunod. Kung gahi ang musunod, 'di ba? Dapat win-win situation. Dapat kan sige ko ako ni una. Okay. Gahi yung mga nindot kaya ako plastada niya. Sundan ra ka nang walay ka effort, 'di ba? Di ko masugot ana par. Mura ra gunag kanang syempre. Oh, sugot mo December Avenue una niya sunod ako. 'Di ba? Dili na pwede na ana. Dapat ana, 'di ba? Ana man na. 'Di ba? Ana na siya, guys. Guys, ganahan lang ako makabaw mga dili man na ingon sa hinaghinambog ko sa akong mga gamit, 'di ba? Mo gani nang ni-invest ko ani nga mga gamit para ang tanaw sa mga tao na mo formal ba, 'di ba? Mao nay proper nga kita mo halos tanan mga artist mo gamit ng air monitor, guys. Tanan, wala nakabawa na unya kami wala migi nag-send nami og tech ride sa organizer. Wala siya nag-reply like nag-need mig van, wala siya nag-reply. Like syempre need mig tech ride. Ang tech ride mode, guys. Mo ni mga need na mo sparkular. Siguro kakita siguro para nindot ang performance, need na mo magsiga-siga sa stage, smoke kanang unsa pa. Kanang mga confetti, kanang mga inana ba? Sakto ba? Oh, mga inana, guys. Muna ang mga need. Muni formal kana. Yes, professional, guys. Muna ang plastada. Mo gina kung ganahan ka, tanaw sa tao nimo professional artist ka, guys. Need ka mag-invest sa mga gamit. Kita ka na mga artist, mga professional artist, guys. Di ka kita na nila nga mag-perform na nga wala lang. Di ba? Di maingon sa dili ko inana kung dili ko ang bugiro nga pagkatao, as in dili sila lang suya lang gid na sila, guys. So suya lang gid na sila, di ba? Di na lagi ko mo flex gani kung unsay inaan ako. Daot na ko sige lisag karon ang time mo tingog na ko kapoy na ko bitaw kanang sige slag pandaot na ko kay ang ani ko na ko inaana ko na ko. Yan ini, wala man. Kung kahibaw lang mo, katong pikas, bisag sige siya pandaot na ko, guys. Ako siyang gialok sa label, guys. Kung kabaw lang mo, ako siyang gialok nga kani, pwede ni, talented ni nga rapper dito sa Cebu. Gialok na ko siya, guys, sa label, guys. Ha? Ako siya gialok. Gialok, bisag grabe kay siya. Di ba? O nalain ako sa organizer ba kay syempre mag-organize kag event dapat kaila ka sa mga artist, di ba? Dapat kaila ka ani niya kinsa ni nga artist, kinsa ni siya, may ba ni mo perform, may ba ni pwede ni siya inani, di ba? Inana man ang plastada, guys. Men, kaybaw ko karon ang mga wala ko'y pakialam kung dili ta mo fans, okay? Ang ako lang gusto nga siyempre, mutingog na sad ko. Siyempre, para sa mga fans na ko nga naghilom-hilom. Diba? Kay Loy, kaya ang mga fans, wala sila wala. Hilom na lang sila, kaya di mo ko mutingog. Karon ang time, kutob sa mga issue na ko. Karon, mutingog na ko. Oh, guys. Tanan, mo na siya. Sige man silang pandaot ako, guys. As in, kung kabaw lang mo, kapoy kayo kana mandaot sila nako kay nani lagi ko giro inananana sige sila pandaot nako pero di ba dili, guys. Hello Kim, no dili
ko taas og panlantaw sa kaugalingon. Kamo mo'y taas og pagtan-aw nako. Mo na inana. Dili guys kung unsa. Oh, di na ako mo tingog. Basta makita mo siguro hindi niyo ikalimod. Wala ko ni back out guys. Wala ko ni back out. Sila mo'y wala ni patukar na mo. Sila mo'y niingon nga cancel mo inanana. Men, respect ko ni Mayor men kay nami project ni Mayor sa una and may nang tao si Mayor. And I don't know sa organizer. Siguro bag-o pa siguro siya nga nag-organize kasi syempre taga Cebu ra gud mi. So mura na mig ibaliwala, di ba? May pa ang lain lugar ani di ay. Grabe, shoutout sa mga nag-invite na mo sa lain lugar. May pa sila di ay. 'Di ba? Kay kanang makikisla mo accommodate na mo, 'di ba? Syempre malain sad siguro ang uban man god controversy sila tanaw sa social media niya kung unsa na yung mga manggawas tuuhan dayon. Kanang inana ba? No? Bati ang uban tao ba kay kanang grabe na sad kayo bitaw mo. Katoo siguro mo kanang di sad masakitan ng tao, di ba? Di ba? Men, okay. Let's talk about kuan bay. Kaning undang mo na ang suyop. Men, inani wala na ko ng okay, promise. Wala na ko ng drugs, wala na tanan. Like bisag mag-drug test ninyo tanan. I know. Kaila ko sa Pika side, I know them. Kay bawo ko kaila ko kinsa sila, kay bawo ko nga mo inaani sila, mo inaana sila. Siguro, ang kanang exultihan mo tanan, karakter na tanan. Pero kay bawo mo, di ko manigarilyo guys. Siguro mag-smoke ro ko, manigarilyo ro ko kung siguro nakainom gamay. Ana. Pero di gid siya. Always, kanang dili inadik lang ko sa social media guys. Pero, in tinood nga kinabuhi, wala. Men, family man ni men. Okay, onya balik ta sa event sa Lapu-Lapu. Sayang. Siyempre sayang wala man ko nag-matter kung about inani. Ang ako lang gusto nga patas ba ang laro? Patas. Mora man na. Ako ambot big deal lang kay na ako ang musunod nako anong pipitsugin kayo. Di ba? Kanang muna di. More nasakitan ko ba kay, syempre, ganahan pa sila, iparehamig TF. Ha? Man, shoutout sa organizer, man. Shoutout sa organizer sa event karong November 21. Man, iparehaman ni mong TF ni niya. Dagan pa kitog stage nga tamakan, man. Usa, maabot siya. Ay na, dira. Wala man ko, dili man na ingon sa, syempre, bitaw na, kanang bisag gamay lang ang storya na big deal para ninyo ba feel ninyo ang bugiro kay ko pero dili kung kabaw lang mo sa tinod storya di man gud ko mo storya sige siya ana yaw dito mo na feel kay ninyo nga tinuod yang git nga storya pero kaila ko nila kung kaila sila na ako kaila sa gunila kay kauban man nila sa una. Ora to, kanya, sayang, dili may katukar sa Lapu-Lapu. And wala ko, nahadlok niya. Ko, di ba? Nay talent guys. Nay talent, solid. Di ba? Shoutout sa mga kuhandra, mga nisaligid guys. Bala, pasagdaan to na mga wala nisalig. Yes, naamang na ko kay di mo gananog kana samok good guys kana igmata nimo sa buntag na sa problema na sa kapoy nga syempre nabi akong pamilya na ko guys so wala pastar na mga away or unsa kita sa social media nga din ako motingog nya tanaw nila ba nga kaya ganing wala lang ko pero ako kakita ko pero mura lang ko kakita nakadungog ko pero sana na basta sa iko na basta mura na siya guys and sayang and
Sige lang, Ginoo nila unsa pa? Ah, unsa pa gani, wala na. Guys, sorry, pero wala ko nahadlok niya, guys. Siya ang nagsigig paghot nako. Mura na siya ang sige paghot niya. Wala ko'y pakialam niya. Kaya mas giunan ako akong pamilya. That's it. Diba? Siya dagang siyang storya about nako, nanana. Nya kay bawo mo kita, guys, nga ang pikas sige pandaot na ako. Kita pa mo sa akong Facebook. At tanawa akong page, tanawa akong Facebook nga account kung naaba ko yung mga storya about nila, about inani sila, inana. Ya, kung ako ni mo tingog, sayop na din ko, di ba? Bati mo na nana. Ako, guys, dili ko pakitang tao, guys. Kaya sila pakitang tao na sila. Kay bago kaila ko na nila, guys. Ako, wala ko nahadlok, guys. Wala ko nahadlok. Unsay ka? Nganong be mo tanong ko nganong mahadlok anta, di ba? Nga kabaw man ta nga wa tay gibuhat sa iyo. Di ba? Di ba? Mahadlok ta kung kabaw ta nga dako itag sayo pa ng tawhanan, di ba? Ana man na. Di ba? Haters gonna hate, guys. Haters gonna hate. Di ba? Oh. So na, solid kayo muna ako. Karon, kamukalit lang mo, orange. Karon, daghan na kayo mo di sabot na ako. Daghan na kayo mo di ganahan. Okay, kung di mo ganahan ako, and okay, wala tayo may mo. Ang importante yan eh, important. Wala, oh. No choice, wala. Ay, nani gini ang life. Muna, ganahan na ako magpagawa sa gibati kay ana, shoutout sa organizer, and sunod nga mukuha ka. Okay, story na sa organizer. Sunod nga mukuha kag mga artist, dapat kaila ka na niyang artist. Dapat kaila ka ani nga tao. Kani nga artist kung unsay kaya aning buhaton. Shoutout sa organizer. Daghan kay ko kanang performance sa YouTube, sa Facebook page. Pwede ka mo tanaw dira, as in solid na tanan, walay ko na. So mura na siya, guys. Bye-bye. Haters gonna hate, and shoutout sa mga fans. Ay mo kabala ka mo tingog na ta, and atangi ang mga malupitang banata na hindi nila alam. So mura na siya. And unsa pa? Unsa pa akong istorya, guys? Pangutanan lang mo to bago mo. Bati kayo good, unfair kayo good, guys. Unfair good kayo ang social media kay kita di mo tingog, kita mo isayop. Kita di mo tingog, kita mo di sayop. Kita mo. Nalibog na ako, guys. Yes, sir. So, muna na siya. Muna to, ganahan ko mga pasensya sa organizer kung nakastorya ako ni Mog inana. And ganahan na sa ko mga pasensya sa tanang sa tanang tao nga nagpaabot. Alright. Ay, shoutout Uncle Tata. Connection. Yes, connection 4-4. Yes, call kita ko sa kuan. Yes, mo tanaw ko na. And mo na siya. Basta hindi ko ganahan na yung musunod na ko nga kuwang pa. Daghan pa siya stage nga kuanan usa siya mo, di ba? So wala akong performance gay, wala nagmatter kung pila dili na para sa performance na daugon para sa mga tao mo na. Salamat sa mga tao nga niya. Sige, mao na ni inyong gipangita nga motingog ko. Mao na inyong gipangita nga motingog ko. Sige, motingog lang ko sa tanan. Ay mo kagol mga tunay na ko dira nga mga fans. Padayon ra gyapon. Sige, motingog lang ko. Mao na. And salamat, bye-bye. And magpahuway na ko kay galain akong lawas. Onya. Di, napaday po yung ganahan ni istorya ninyo about atong na stroke ko, guys. Na mild stroke. Tinuod to, guys. Na mild stroke ko, guys. Like, kanang numb akong diri nga side. Onya, ni kuhan ko sa akong doktor nga, unsa akong angay buhaton. Kitagan niyo tao sa akong brain, sa akong mga dugo. Tanan, gi-check up na ko tanan, guys. Onya,
akong storya sa kuan, dili na, but, wala na, dili na. Dili na. Dili na. Dili na inana ka kakuan, guys. So mo na to siya. Okay ra gid nako. Nalain lang ko nga nay ako yung una niya ang musunod. Weak shit, pakitai ko. Mobita na yung mga storya, diba? So more to siya. Okay, bye-bye.